O palitis ako isang galon nga tuba dito para mawasan ko karon. Usa tuba? Tuba na pod. Wala na ganito kikaon. Sige ra ang tuba. Mausa ba taon ni bayanan ni nga? Maura niya akong galipaya pag inana. Palit ang tuba dito sa galon. Mabusog ka ng tuba. Wala na tayo bugasa. Uy, pre! Uy, parang Winston! Karada, namunot na mali kag lubi niya! Namunot yung kog lubi karon parang Winston ba? Kaya nagpait yung kog karon, uy! Uy, luuya naman imo karon pre. Namunot na kag lubi. Asan naman imo asawa karon pre? Ay, ang akong misis, pre. Tuwa dito sa sulod. Sige rin cellphone, uy. Wala yung trabaho. Grabe, katapulan sa akong asawa, pre. Anak bitaw ko sa imo sa una nga bulagi na na. Awa, nagmahay na noon ka karon. Makaingon pa ka na, pre. Kaya wala pa man ka na minyo. Oras nga makasulod ka kaminyoon, pre. Makabalo yung ka, pre. Ug unsa kapait ang kaminyoon, pre. Sa bagay, pero basta ako karon, palitay kog motor kay lami kay laglaag ba. Unsa? Mupalit kag motor, pre. Yahaya na nimo karon, pre. Uy, may pagka, pre. Kay portahan na kay ka karon ba? Aw ana man na pre, basta ulitaw taw tay laing kagastuhan at orang kagalingon. May pagka, pre, no. Kay mapalit na nimo ang imong gusto paliton. Kay wala pa man ka na minyo, pre. Samantalang ako, ani, pre. Sus, puno na dyan kong utang karon, pre, ba? Puro utang na lang tanan akong obligasyon, pre. Grabe, dilig idlalim, pre, nga maminyo og sayo, pre, oy. Pait jud kayo, pre. Nagmahay jud ko, pre, ba nga nung nagminyo og sayo, pre, ba? Tay paita na mong kinabuhi pre. Sige, tiwasasak pamunot da pre kay. Ako para na kay pangbayad sa imong utang ba ako mangita sa motor kay para na panglaag-laag ba pang chicks. Kahit pa si paring Winston, kay mapalit ni ang gusto paliton, makalaglag na siya. Samantalang yung taon ako, ani. Pundo sa utang, payita rin kinabuhian, ani. Sus, tigid basta-basta nga ako suliran karon ba. Pait yung kaay ko karon. Tama na lang yung taon ko sa mamunutay, aning lubi. Para ipagkaon sa akong asawa nga tapulan. Pagka na lang. Kime! Unsa man? Atadya sa akong tubig diri Kime, be. Kay giuhaw na kong binot og lubi diri pa. Ikaw na lang ang leader agad. Magpahatod pa jud kag tubig diha, oy. Panuhak ni naning klaseng bihan nani uy. Hangyo lang yung taon ko nga hatag og tubig diri Dili gid ko niya kaya hatag tubig. Wa di kaluoy ning bihan na sa iyang bana ba. Namuna na nagbunot yung bana diri para naipalit og konsumo para ipalamoy siya ha. Sus, tubig lang yung taon di pa mahatag sila ning bihan na ni uy. Wag ilay na yung trabaho ni Bayhana ba? Sige ragpatbuyag sa kuha. Sus lang tawa ra ko no. Sige rag panudlay di ani ang iyo ko si mo nga hati kog tubig kay giwaw ko. Noon sa man taon ka? Naman kay diin mo ni ka. Unsa may trabaho nimo diri sige ra pagwapa. Sabot man ka sa kuha. Tanawa ra ko nimo sinuotan nimo. Kinsa man nimo ang giporma-pormahan diri para maginana ka sa kuha. Unsa man daw ni Bayhana ni oy? Perti may kapuya dili ba ilalim ang munot og labi? Mana magminyo pa. Ilom di ay. Stilan. Ikaw nga klase nga bayhana ka ba? Di ka makatabang sa kuha. Musugot ra ka nga makuyapan ko diya O diya, maunsa ko dito kay giuhaw na ko. Sa inuman ako. Sa boda yan ang lubi. Sabaw nga lubi. Tubig ra ang hangyo sa imo ha. Ngayo na tubig sa imo. Di nimo mahatag. Ilum uy. Minum day ka diha. Maunsa man taon ka oy? Unang-una ba? Bana ko nimo. Unsa man day ko nimo diay para maginana ka? Unsa man taon oy pagtuon na yung taon oy pagmatngon na ba? Bahala ka diha o magani kay gihatod sa akong kwarta. Unsa man akong ihatag nga kwarta sa imo nga nagpait man ta. Namunot na lang gani kog lubi para natay pambayad og utang. Minyo manggod ka. Hilom di awin, tubag pa jud ka mura pag katarungan na imong tubag nimo. Tinuod manggod. Stilan nimo oy. Naglungag na ka dito. Wala, ikaw di mong lungag. Unsa man taon na bayhana niya? Napay bugas diha. Wala na. Pangutang sa dito sa tindahan be. Dili na ako pautang dito kay baga na kay utang dito. Ano di magpautang mo bayad man ta? Wala ka nagbayad daw so kadatong January. Oh, paita aning kinabuhi ani yung saon ko man pagsulbat aning problemahan ay puro utang na lang gid ako problema. Ay sige reklamo kay gilala na nimo. Ang imong barkada permi mo ang gipaglala. Nya karon napaita sa man imong barkada. Tabang ba sa imo ha? Ha? Puro ra ka kuan, barkada. Nya karon. Asa man sila? Di ba? Bisag na sila kuan na pundar. Asa man sila karon? Wala na
Hilom na lang, dili kay sige yaw-yaw dia. Tinoon man bad. Ibunal ko ni pencil sa imong dagway karon. Sige, testing eh. Nagproblema pa ta. Ug kung saan ako pagsulbat sa akong mga utang. Magdugang-dugang pa jud sa akong kainin sa akong ulo. Still lang yung bayan na ka nga. Gilom di ay. Wala man lang kayo natabang sa kuwa, puro yaw-yaw. Sige nga, pabadlong sa kuwa. Unsa man natabang? Dali man pagkunin mo palitan ng pagwapa. No? Pagwapa. May pagani ka na huna nga pagwapa. Una-una nagpait yung taon ko. Bahala ka diha. Sala na ni mo Imong- bait ka. Imong galingon ra bag una. Wa kay prinsipyo. Aw, dili man lang kunin mo kayang buhion, magbulag na lang ta. Sa balian, nanapo ka ng bulag-bulag, ilabay ko ng pitsel sa imong naong karon, buak ni karon. Ay na, stila nung bayhan na ka. Makalabad ka sa ulo. Diha. Ah, grabe nung sa naman taon ni Awa kinabuhi, pagka na lang yung taon nun. Oh, uslan man lang. Karing motora. Sa ako ang kapait na ako. Niabot na ni 10 anyo sa ako ang motora ni ba. Ako na lang ibaligya para masulbad ang akong mga utang, mabayaran ako. Oy, parang Winston. Oh, saman. Alisa! Sa may tirada niya. Ay, tayo sa triya pre, no? Sa taon kaya, ay, nagulaulaw ba? Hindi na ko pre, di sa kubrayon niya. Nga naman? Sawa ba? Isugro ba kayo na? Ha? Misis ni mo ba? Ay, sus, ay, nagulong naalagi pre, doon sa triya ba, kaya mag-istorya ta. Sa may tirada na eh. Tayo sa triya? Ano na eh? Ay, nagulong naanay, misis, rana ko na. Kuan ba, kanang naunta ko yung hangyo, ni mo karon pre ba? Unsa man ay mangyo na eh? Kailangan dyan ako kwarta karon pre. Kurta. Di ba namunot man ka? Kulangon dyan pre. Di dyan makaya pre, pilar man tao na income na ako sa bunot. Ay niya, utangon na pa dyan ako gibunot pag yun. Unsa man ay tirada niya eh? Kailangan ng kwarta karon pre, kay, para mabayaran akong utang sa tindahan ba, para makapait kong bugas. Mungutang ka na ko kurta? Dili pre, hindi ko mangutang kwarta ni mo. Saan? Kaya di ko gusto nga madugangan pa akong utang. Unsa ka nimong ko ano? Gani akong motor pre ba, ako unta na ibaligya si Muha pre ba, puslan man lang nangita ang motor pre. Ah! Grabe. Baligyan ni mo ni. Oh, ako ginibaligya akong motor pre, kaya kailangan ng kwarta karon pre. Ano po baligyan ni mo ni? Hatag ko na lang 5 mil si Muha pre. 5,000? Oh, Tayo no? barato na lang yung kay na pre ba, inamigo na lang din nga ako pre, 5 mil. Okay pa ba ni mo? Kagang-kagang naman ni mo tura siguro. O dili ni kagang-kagang pre oy. Madaka 66 ani. Jesus, uy, ang importante pre, na kay motor pre, para na kay service. Ay, na pre oy. Tayo no, kaya nangita bitaw kong motor. Sige na pre ba, 5 mil lang pre, kailangan na akong kwarta karon pre ba. 5,000? Oh, bayad ako sa utang na ako sa tindahan, nya pa itong bugas. Lisyon ba man ni no? Ang kondisyon pa na pre, non sa man taon ka oy. 5,000, sugot ko pero ako sang parselan. Ha? Parselan sa nako. Ah, unsa man na pre, uy, ikas na lang 5 mil pre. Lang ko ano kay balik pa man ko. Unsa man balik lang ko dire. Kano sa man mo na bayaran na 5 mil? Di po ko sure po dog. Kanus basta kay partial ko nimo. Pila may yung iparsyal sa kuha pre? Ano ko porta dali. Ha? 2,000 man yata ni. Ano? 2,000? 2 mil? Ah, sige, kana na lang pre. Nya dal madala na nako ni. Oh, dalha na lang yung motor pre, kay kailangan ako pre, may na lang Anda, tugang. para Dili na ko magsigbaktas-baktas. Pila man ni siya? 1.7? Ingon ka 2 mil. Oo, 1,700 lang dahil na. Nagpalit ko isda kanina ba? Nakuhaan na kanina. Okay na na? Di, kulang pa man ni pre. Yan saan mo na? Ah, ugma sure magkaka nga mo Oh, hatag kasi balik ko lang. kulang. Balik ko rin. Balik ugma pre ha. Ah, sige, nadyara pre, kuha lang ni pre oh. May na lang ni makabayas ko sa utang. Kasi service. Papa. Unsa man ni Cardong? Ako sang ibaligya akong motor kime. Unsa? Ibaligyan ni mo atong motor. Unsa pa man ato sakyan? Ay nagnunaoy, ang importante karon natin kwarta pambayad sa tong utang. Kadagang pwede nimo ibaligyan ka na pa yung motor? Ay pagbuot kay dili man na imong motor, wala kay katungod nga masuko kay dili na imong motor. Sige na pre, lakaw na dito pre. Lakaw na dito. Sa mukha pa rin ako masawahan ako mo pre. Lakaw na. Bayarin ko pa pre ha. Si mong kulang nimo. Noon sa man taon ning klase nga bayahanan ni nga. Oh, nana ko'y kwarta. Pambayad sa utang. O palitin sa ko isang galon nga tuba dito para mawasan ko karon. Unsa ito ba? Tuba na pod. Wala na ganito kikaon. Sige ra ang tuba. Noon sa man taon ni bayanan ni nga. Maura niya akong galipaya pag kinana. Palit ang tuba dito sa galon. Mabusog ka ng tuba. Wala na tayo bugasa. Sa man taon ni bayanan ni nga.
ay nagdagang reklamo niya. Di araw, bali 50 nga bugas niya kanin sa kalibo. Maoning ibayad sa utang hati man niya. Uyawa ni mo mo kuha na 50 ra ang bugas. Unya ang tuba 100. Noon sa mantawan yung bayhan ni nga. Bali isang kilo lang sagod. Noon sa mantawan ka ang kari 500. Unya na lang pang sudaan na to. Unsay bali sa kakilo? Sa kakilo din ang bugas karon. Uno na aragon. Di, bali 50 lang ana lang god. Noon sa mantawan bayhan ni nga makapalit taga bugas makabali 50. Isa ra ka lumluman nimo. Stella ni mo. Oh, sige. Ako dugangan na. Himo na lang 250 diya. Ibalik ang kambyo ang 250. Ayaw kupit-kupiti na. Nung sa bayhanan ni nga. Oh, narapan to ba? Ay, dugang Ano na. mo balit dito? Sos ni mo bayhana ka. Ay, nagdagang yoyo diya. Daplin diya. Ako na lang 150. Akong allowance na ko. Kung panigrilyo na ko. Amin na lang namin. Sa pa taon bayhanan ni nga. Wala ka nang gigiatig sa kuha. Wala na bambayan ng utang. O sige. Ugma, bayaran mo akong kulang sa akong motor. Kasi kumil mo akong baligya sa akong motor. Wala na kayo mo ano. Ako na itong tanan ha. Oh, dawatan na tanan. Kawa diya. Stay lang yung bayhanan ni nga. Wala ka, oy, di na ako ni bayad sa utang. Ako ni papalit sa akong pagguwapa.